Matay, pre. Oh, klase naman ka ng lulis ba? O ba? Oh, matay itong bata ba na indol baga ito sa akong asawa? At gusto ko akong muskwila, pre. Klase na di ay, pre. Oh, may pa, pre. Nagkuha ng alas ka rin, pre. Karoon ko. Sa elementary, sa high school, o sa college. Woo! Taon pa lagi ko kumaluan ako, pre. Asus, taon mo na gara. Indol na may angupan gani. Ang ko, pre, kay gusto kong mag-eskwila, pre, kay... Oh! Saman, eskwila ta? Als! Sir! Di mo minambog ng grade 1 ako? Gatay ko na grade 1, wa may ko na ginambog ng grade 2 ako, taman? Sabi, mula ka sa ko, pre. Biyan sa tamo, pre, kay... Atuon sa ako itong asawa, pre, kay... Atuon sa akong asawa, ako ano itong bata, ko, grade ka muna sa diya. Saman, eskwila mo? Ako, grade 3. Ako yung minambog ng grade 1 ako. Grade 1 ka, ikaw, grade 2. Grade 2. Dabaw ko nung duha. Dabaw ko ni mo. Isa. Saman. Eskwila lang ta. Di! Tuan lang kong balay para may eskwela ta. O sabot ta na. Oh, sabot Basta ta. pagkauba o pag ato na ko dito. Balibad ka. Di lagi, eskwela ta, gas. Sige, ikaw pre, dali kita. Hindi yung eskwela eh. Sige. Mata, Gusto ko mahaman eskwela. Sa niya to si Pringerson nga. Sa pa ito gigapon magpa-intro ni Grindy. Naipon sa as. Sa tawada nga. Pero magbata kasabot. Laro tayo. Ako sa mga tuon dito bay. Bay, sabot ra ba may karon ni Paridoy-doy magpa-enroll bay. Murag kailan tanon mong kay ko. Hindi guro sa ako magpa-enroll ani ba. Asal yun ra ba to si Apason ko sa balay. Pre nga, aram di ka diya pre. Sa ganina na kong pangita sa imo. Yan to kiti balay. Wala pa ka dito. Sabot na tagahapon nga. Pa-enroll ta karon kay mo eskwela tagals. Kay pre mura mau kailan tanon pre bay. Lain ka akong ginawa. Asa man ginawa nimo? Gusti yan. Sorry oy, lain ginawa si Kon tinong ka karon. Mura gugu kailan tanon pre. Ikaw sa pa-enroll guro dito pre. Magsorya ba? Ay sus, sayo ay tambal ana. Saman pre. Palit kag burag tambal. Aron bura po kag maulian. Nabringan na pre. Naa! Amo na ko ng palit. Atos tindahan. Na din na sa tindahan. Bukas tindahan. Dito ros farmasi di ka kuha na duras tindahan. Oh, dito ka palit. Lagi kay para maulian po sa kugamay. Gamay. Ko! Unsa man? Wato ako. Ikaw, ikaw sa lagi dito pre kay Sabot na tandaan gahapon. ginawa. Sige. Langan mga sako. Oh, agto nito basin maliit. Upo magayo. Ato na mo. Oh, sige pre. Sige ah. pre. Pagpalit ato pagpalit ah. Balik ko ako. Kablumin kasi mo adlaw karon sa mga kita na. Bersikit-pikit. Sana. Bersikit-pikit kay sila ko alas ba ang table na yung center. Ay, center. System mo na. Ay, at least nga, dahil nalitok na akong gamay. Sila ko kay para madugangan po niya akong fan ba. Memory. Grado din na unda ka pre. Ha? Sige, grado mo na unda ka eskwela. Pre? Oh. Eskwela mo edad karon. Renta? Ito lang mo edad. Oh. Sus, pasti lang. Sa imong pagka-grade 3 pre. Katanong ka club imo nang isanggutan karon. Ay, nasanggupan na gani. Nasanggutan na niya. Ang mas kani kong eskwela kay kung eskwela sa una. Ako ning sala, Magindol gili ka. kung paintol ko. Hindi na ako ni kaulaw pre kay ako ning sala sa una nga ako kong eskwela. Ato na ko pre kay tunog kayo. Ha? Sir. Ay, good morning dong. Dayon dong. Sino itong tuyo dong? Ay, enroll lagi ko sir. Nag-wendor ka? Sa ALS mo niya? Sa ALS ka ba eskwela? Als lang sir. So may imong grado na humandong sa imong pag-undang sa una? Grade 3 lagi ko sir. Grade 3 ka. Kaya na mo ron. 30 na lang ko sir. Karo bagi ka na kung nag-eskwela? Palagi sir, kay undang sa una gud. Mo lagi na kaya unahan mo itong pagpamayapas gate sa pag-eskwela, diba? Correct ka sir. Karo nagkaunaw na ka. Kasi may imong trabaho ron dong. Kasi may imong di kalingaw karo nga ginitaan matagadaw. Lang sir, kanang mananggot. So managiti ka. Karo managiti. So Pilot sir, papailot. Pilot. pero sa lobby. So, magkano mo ka doon? Pilapan sa nimo ng iyong form. Amisa na naman nagdala ka birth certificate? Una ka sir, bersikit-pikit. Ito tanawin din. So, kana sa pilapil na sana, pilapik. Imong ngalan, imong apelido, imong middle name, o asa ka nagpuyo, o tanan nga nabutang pilapil na sa... Patay doon, mong sulat. Ha? Ako naman sir. Wala.
pila pa na, sir? Yung pila pa na. Isa man yung first nami, last nami, middle nami, sir. Kasi first nami, last nami, middle nami. Kani sir ba? Last name mo pula, ngalan ba? Ngalan mo. Oo, sir, apelido ni mo. Hanap kung pananaw, sir. Hanap yun. Ha? Oh, dahil mo di para. Wala ka na di para ko. Dahil kasi mas mo sa iyo. Yun di pa tayo, sulat ka ron. Di yun, sir. Di magparong yun, sir. Di maglaro, di na maglaro di. Ito nga ako, sir. Ah, dito ng imo. Huwag yung tigrado itong ako mas para, sir. Paano masabi? Grupo kayo. Wala mo nung ga. Sa ako mo di... Huwag sa balik. Huwag sa naman nga. Huwag sa balik mo kamot ka di man mapuglan. Pas mo, sir. Ako na rin sulat dong, be. Para man og kapal. Sulat. Di matagod. Kinangan ka mo pila pa niya. Ako na rin sulat na ni. Sige, sir. Ha? Salamat, sir. Kini last name. Dili last name. Last name ni siya. So, last name ka rin dong. Imong apelido. Dili mo uret. De, uret sa birth certificate. De, uret. Oh. Mong ngalan, Belcres. Yes, Belcres, sir. tiraw de? Belcres. Okay, Belcres. Belcres sa... Sunod, imong middle name is Mangkunsay. Oo, kunsay, sir. Mangkunsay. Mangkunsay. Bako nga kung magugulan ako, sir ba? Oh. So, ayun na lang dong. Arong Lunes, kay orientation man na to sa atong pagsuot sa klase. Mani ka alas 8 sa buntag. Alas 8, sir. Oh. Sige, sir. Oh, mag-uniform na ka na. Oh, mag-uniform na ka kaya itong bagong uniform karon nga nakabantay ka itong bagong uniform. Oh, itong bagong uniform kayo mong suko. Oh, dili ka malate. Kaya kung malate ka, di ka kakasulod sa klase. Sa'yo lang ko, sa'yo lang ko kat-kat sa kong lubi, sir. Para sagutan. Oh, okay raw ang maestro ni malate. Kaya maestro man siya. Estudyante ba mga di ka pwede malate. Yes, sir. Sige dong. Ako na lang magpanalo ha. Salamat sa iyo, magpanalo ha. Salamat sa magkita ka rin Lunes. Lunes na. Dire, sir. Dire. Oo. Sige. Salamat, sir. Sige dong. A few moments later. Yes, first day na ako karoon sa eskwelahan, boy. Wow. Eskwela na iwan ni Ron. Ako. Pre! Libre oh! Aman na ba? Eskwela ka, pre. Eskwela. Pre! Sato. Ha? Ay, di sa kola kay. Sa painon, matay noon mo nga eskwela ka dito. Ano ba ang uniform sa akin, Ron? Wala lang, ang ka mo eskwela. Ako ka, mag-ipot og ipon, pre. Ako mag... Galbog-galo, bugay mga tawanan mo rin mong yawag na ka-eskwela. Ano ba ang bata ni Undertake? Naway, kung naman mahumang alot. Sus, nagaganda ko mo. pre. Ano, gina, basta may eskwela. Formal ba, formal. Magsimba ka, Formal pre. gina siya, basta may eskwela ka na. Formal yun. Kay... Muna nila ikaw karon pre, muna nila pag-uniform sa karon na. Oh, mau ni. Mau ni. Gwapo mo nila barong mo. Short pa no. Mau ni rin. Ako sa nakaglambong kang batay, pre. Clear ba? Mau ni siya original gid nga suoton kung eskwela. Oh, di mga karaan ba, kinaraan ba? Muna bago karon. Mga basipis Karon nga. Eskwela nga. Spaghetti. Wala na. Ato na ko. Salamat kayo. Kada may imidya sa kanya. We are Barangiti Airport! Shout out kang Winkoy Crap, Juna Pacino Aripio, Annabel Apjan, Divina Kilikot, Christopher Damaso, Becky Lopez, Raquel Tinina, Sarge Jare Bardon, Tania Apjan, Cortez Vlog, Jikael House Hall, Waldo Actob, o shout out po kang Ma'am Rinas Budiga na nag-sponsor sa amo ang ring light na magamit na mo. O, shout out ko kang Manuel Tagyamon o tanan taga Tabuo. Amping mo dia, amping. Shoutout po sa Petros family nagpagamit sa ilahang balay sa among pag-vlog nila. O shoutout po ko sa ako mga eksondya sa Davao, sila ni Arlen Gook, Aurora, o si Analo Billingham nga nanakpoy karon sa UK. Salamat sa inyo daw. Amping mo guys. Shoutoutin ko ka Gilbert Pepito, ka Dinalin Nabatian, Lindy Nabatian, Jimuel Asierza sa Baliro, ug shoutout din ko sa Tagayala, Mora. Oh, shoutout ko ni Titi Junjun Inot. Junjun Inot, mo to yung nagupit sa kong alot. Pinakagwapong alot. Idol, nak, love you. So, daghan kayong salamat. God bless.